Mga suspitsadong tulisan na pilang ilang getaway vehicle na kuhaan na og CCTV footage. Ano ang follow-up report? Sa CCTV video nga nakuha sa kapulisan sa usa ka establishmento, makita kining sedan nga mao'y gisakyan sa mga tulisan. Sa laing kuha sa CCTV, makita usab kining mga lalaki nga gitumbok nga apil sa mga nanulis sa mga jewelry stores o pawn shop sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandawi. Matod ni Police Colonel Roderick Mariano, Direktor sa Cebu Provincial Police Office, nga organisado ang lihok sa maong grupo. Gikan sa plano, hangtod na sa execution. Apan nalupig gihapon gini sa kaabtik sa mga pulis. Meron tayong mga apat pa na hinahanap na at large based sa CCTV na nakuha natin na isang getaway car pa yung na hindi natin nakuha, yung kulay blue na meron sa kayo na apat na lalaki. May mga CCTV kaya we are pinapalabas din natin yan sa mga group na intelligence natin para mahuli pa natin sila kung sa. Samtang iklaro ni Mariano nga igo lang na nalipod ang mga pulis sa ilang kaugalingon dihang ang mga dinakpan misuway pag-ilog sa armas sa mga otoridad nga misangpot sa kamatayon sa upat ka mga suspek. Gumikan sa panghitabong gipahimangnuan sa opisyal ang iya mga ginsakpan sa pagmatngon ug pag-igmat sa kanunay. I will be giving commendations to my personnel dito sa Cebu Police Provincial Office, especially doon sa ating magiting at magaling na Chief of Police ng Bogo City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Emily Santos. Kauban ni Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.